Oh, Lord Jesus. Daikon ka namo Ginoo. Ini nga kahaponon nga nahuman Ginoo nga pag-legalize nining duha ka igsoon, nining nga kaminyoon. Pasalamatan ka namo sa imong pag-atiman kanila o sa imong pagsangkap sa tanan nilang panginahanglan bisan nining adlaw karon. Salamat Ginoo imong presensya aniya sa among taliwala o padayong nagauban ka namo matag adlaw. Salamat usab Ginoo na sa ilang kaminyoon ikaw mo ilang sentro, ikaw mo ilang tumong sa pag-atiman sa ilang mga anak. O Ginoong Jesus, among itugyan sila nganha sa imong gamhanan kamo. Ikaw o Dios magapanalangin sa ilang inadlaw nga panginahanglan, sa pinansyal nga bahin, sa espiritual nga bahin. Ginoo nga imo silang magamit. Lord, amo kang pasalamatan o amo kang daygon Ginoo. Sumuasab Ginoo na sa nadlaw nilang pagkinabuhi isip usa ka matiayon ay kagi paunahon sa tanang butang. Sa daygong ka Ginoo, ikaw ang Diyos sa panalangin, ikaw ang Diyos nga among amahan, nagatiman ka namo tanang namong panginahanglan, ikaw ang Diyos nga walay pakulang ka namo sa among itugyan kanimo. Ryanel Lipisanan, Sister Grace Ginoo, baga pailalom sila sa imong hanay, sa imong pangagapanan. Ginoong asawa magpasakop man sa bana, sa bana magpasakop ni Kristo. Sa daygon ka namo Ginoo, sa imong grasya kalinaw na among mapahimuslan adlaw-adlaw. Amen. Amen. Salamat Ginoo. Alam sa katumanan, sa katinguha, sa imong kasing-kasing. Among itugyan kini sa imong mga kamot. Kini bagong nga magtiayon. Brother Yanel, Mr. Grace. Ginoo, panalangini sila. Ilang pagkinabuhi, pagpuyo, ingon nga magtiayon. Ginoo, ikaw imong grasya o kalinaw. Imong presensya manaas sa aling taliwala. Ginoo, ikaw gayon magasangkap. Sa spiritual o material. Mga panginahanglan Ginoo. Ginoo, ikaw panalangin noon nga mga tao sila o pamilya alang sa pagtuman katinguha sa imong kasing-kasing Ginoong Hesus. Daghang kay Ginoo, ikaw Diyos malalaban. Salamat ning adlaw. Kining duha ka igsoon. Brother Ginoo, Tedros Ginoo, among itugyan sa imong kamot. Tao ang imong gipinuha. Sa kinahanglan kami, ikaw magapanalangin, magasangkap sa panginahanglan. Ikaw ang Diyos sa kalinaw, magauban ka ng tanan. Sa ikaw magasangkap sa kadato nimong Ginoo, walay makulang kanimo. Ikaw ang naa sa tanan. O Ginoong Hesus. Men, karon mga igsoon atong patindugon ang ginikanan sa atong